half-hearted Christianity fails. Di gid ka kalahutay igsuon kung half-hearted ka nga Kristohanon. Kana bitong ingon nila nga kung sa gugma pa kay 50-50, ha? 50-50 ihatag nimo ang imong paghigugma and then 50 ang laing 50 i-reserve nimo sa imong kaugalingon na. Pag 50-50 na gani ang tao, kamatyunon na na. So kung imuhang 50-50, ang imuhang commitment diha sa Ginoo, kamatyunon na siya nga commitment. Ha, mutuo man na, kamatyunon na siya nga commitment. Mo na mahitabo, na pag-abot sa mga pagsulay, dili ka kalahutay, dili ka mo padayon sa pag-alagad sa Ginoo kay 50-50 man ang imong commitment. Ha? Pag ang tao 50-50 na gani, mabalaka na ang pamilya. O niya, ang doktor ana, mag-abiso na sa imuha o magpahinumdom nga, uy, murag milagro na lang sa Ginoo. Nga kining imuhang asawa, sir, urbana, sis, ma'am, nga mabuhi siya. So 50-50 na siya. Milagro na lang sa Ginoo. Ang atuang commitment niya sa Ginoo ayaw himuang half-hearted. 50-50. Kay basin unyag, di ka kalahutay pag abot sa mga problema, dili ka padayon sa pag-alagad sa Ginoo. Basin og matumba ka, mapukan ka, tungod kay half-hearted ka nga klase nga Kristohanon. And remember, ang half-hearted na Kristohanon mapakyas gyud siya. Mapakyas yun ka igsuon kung half-hearted ang imong pag-alagad sa Ginoo. Kung half-hearted ang imong commitment diya sa Ginoo. Revelation 3:15 and 16. Unsay giingon? Gipadayag 3:15 and 16. Ingon ang pulong sa Ginoo. Nasayod ako sa imong mga buhat nga ikaw dili bugnaw ug dili usab init. Maayo unta og bugnaw ka pa o init. O kay ikaw dagaang man lamang dili bugnaw ug dili usab init. Iluwa ko ikaw gikan sa akong baba. O see? Mo ni ang mensahe sa iglesia sa Laodicea. Nagingnan sila sa anghel nga nasayod ako sa imong mga buhat nga ikaw dili bugnaw ug dili usab init. Mo ni ang pasabot sa half-hearted. Unya ningon siya nga kay ikaw dagaan man lamang dili bugnaw dili pud init. Iluwa ko ikaw gikan sa akong baba. See? So, mapakyas yun kay igsuon. Kung ang imong pag-alagad sa Ginoo kay hilaw-hilaw o hilaw-init, kay di yun ka makalahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Mapukan o mapukan ka. Mao ni ang gikasaway sa Ginoo diya sa iglesia sa Laodicea. Now, God desires full surrender. Hinunduman gyud nato na siya. Gusto sa Ginoo nga mo surrender kita sa Ginoo. Itugyan nato ang kinatibukan natong kinabuhi diya sa Ginoo. Apil na atong time, ato ang trabaho, ato ang kalihukan, mga activity sa kinabuhi nato, atong isurrender tanan diya sa Ginoo kay maunay gusto sa Ginoo nga atong himuon this year. Nga mo surrender ta diya sa Ginoo. Surrender nato diya tanan sa Ginoo.